everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Gusto ka masad na ako magduda nga ikaw ang nagpaluyo sa mga panghitabo sa akong mga tao? Og unsi pagtuom, mo aliluya ko sa imong kipuhat kang ar. Pwes, aron mahuno na kining tanan, magkita ta. Mag-usa ta pagbalik. Aron ay pagduda nga mahitabo, tali ka na to. Kano sa ang gusto mo? Sa labing madaling panahon, O asa ang gusto mo? ikaw ang magpili. Aron sa ingon makaingon ka nga kining akong katuyuan, seryoso kayo. Ug way pagpamakak. Okay. Ugma, alas 5 sa buntag, Asang dapita? adto sa usa ka beach resort. Asa nga beach resort? Martiniano Beach Resort. Martiniano Beach Resort. Klaro matingaling nga kung gisulti, Martiniano Beach Resort. Klaro. Apan ubos sa usa ka kondisyon, Mr. Carpio. Kondisyon. Usa ka na? Isulti. Ikaw lang o si Aran ang magkuyog o ang lain. Isoy, mahimo bang ikuyog ko ang akong badi-badi nga si Unano? Dili mahimo. Kita lamang magtulong. O ikaw? Kisa ikaw ba nimo? Ikaw pat ang akong anak. Ako ra o ang akong anak. Okay, sugot ko, Tisoy. Basta ang importante nga way magtraidor ka na to. Ikaw raman tingali ang nagplano na unanian. Wa na sa kong hunahuna, Tisoy. Hinungdan man gani nga ang akong kondisyon usab sa itong panagkita. Way magtraidor ka na to. Ikapasalit ko kana kanimo. Labing maayo. Okay, deal. Ugma, alas 5 sa buntag, adto sa Martiniano Beach Resort. Ara? Mr. Carpio? Niya. Nagdako-daan og duha ka basong pinom aron mag-inom ta. Ngano? Angay kita maglipay. Angay ba kung maglipay ning akong kahimtang? Dapat lang. Tungod kay mahimo ka ng gawas nun. Og mag-uli na ang atong pundok. Unsa? Yes, Ara. Mag-uli na ang atong pundok. Tungod kay makikita na kanako si Tisoy. Ha? Yes. Si Tisoy mandirigma kung si Berting Cobra. Og sikin sa may nagsulti nimo nga makikita na kanimo si Tisoy. Nanawag na siya nako. Milugwa na siya sa lungag nga iyang gitaguan. Unsa? Mag-ipon na kita, ha? Ug wa na'y kompetensya. Kita na lang. Ug wa na'y kubot. Ha? Dahil mo baso. Mag-inom ta. Alang sa panaghugpong pagbalik ni Mr. Carpio ug Berting Cobra. Mr. Carpio? Dawat ang baso. Good. Toast. Mr. Carpio? Alang sa kalinaw sa tong pundok. Magmalinahon na ang atong pundok, Ara. Kaha, Mr. Carpio? May pagduda ka ba? Angay ba kung musalig nimo? Ara, papasa ang pagduda. Wada ka na. Aron dili mo sud sa kung hunahuna ang pagtraidor kaninyo. Unsa? Gusto kang maghunahuna ko nga traidoran mo? Aron mga matay mong tanan? Mo ba ka gusto mo? Ha? Gusto lang kong maniguro, Mr. Carpio. Prangkahan ka. Yes. Mauunta ka na ako plano. Nga masakiron mo sa panahon nga mag-abot kita. Unsa? Apan nausab akong hunahuna. Nganong ako magkanabuhaton. Nga kung magkasinabtanay ta pagbalik, kita raman ang mabulahan. Kay doon na niya ako'y ligon kayong ikatandem
alang sa atong kalihukan. Yes, mao ka na ara. Busa, wada ang imong pagduda. Kay maglakot ko. Kining ako, seryoso ko. Gusto ko magkahugpong kita pagbalik. Aron sa ingon, muligo na nga itong grupo. Nakasabot. Wa ba ka kumasayubling akong naruna nga buhaton? Kinahanglan nga malawas ko si Ara. Dili mahimo pasagdan ko lang siya. Nga magpabilin sa makamot ni Mr. Carpio. Lisod ko ang pagpiya aning klasiya sa grupo. Mapadili ko mahunong paghatag og tip ngadtos sa kapulisan sa ubang mga lungga sa mga sakop ni Mr. Carpio. Basay na usag kinit sa paagi nga dili na kayo makatulisok na ako ang akong tanlag. Kalabot sa dakang mga batan nga nayabag. Sa dakang pamilya nga nadaot tungod niling mga butanga. Ugma, magkita na kita, Mr. Carpio. Okay. Salamat. Salamat sa impormasyon. Bye. Sir, Ajay, may tuyo ka? sir. Doon ako nadawat ng tawag. Kalabot sa unsa. Sa laing lungga sa mga sakop ni Mr. Carpio. Oho. Asang dapita. Dili ta mo diretso og hamag, sir. Kibasin og gipasud ang taslaang. Pero niya ang dapit nga iyang gingon. Og nahimuan na nako og sketch. Good. Ayaw kabala ka bay. Ako nang napasabot si Maris. Salamat, Bay Rudy. Ako samtang niya pa ko. Makatabang kung pasabot kang day Maris. Osbo na ko, Bay. Salamat yun kayo. Pero gamitan lang sa imong diskarte bay RJ. Pasabta sa na imong mga opisyal nga. Dili pod ang nga pirmi na lang nga masikansyo sa pamilya oy. Priority gid ang pamilya. Oh, Bay Rudy. Okay. Salamat. Bye. Bye. Angay na sa tingali nga tambagan ako siya. Aron dili mo abot ang higayon na pulaan ang asawa. Ug magubot na. Ug simba ko kun wa nay panahon ang bana. Hinungdan nga mangita na og lain ang asawa. Unsa na, RJ? Positive, sir. Oh, okay. Libutan ta ang palibot. Yes, sir. Nahitabo na ba ang transaction? Yes, sir. Okay, men. Move! Huwag maglihok! Ipatas ang inyong mga kamot! Bossing. Oh, unado. Usa man? Emergency, bossing. Usay, emergency. Emergency. Nakuha ang 2 ka kilo. Ha? Unsa? Kinsay nakakuha? Girunta sa uniformado. Oh. Bakuti ang 2 ka kilo. Mag-ingon man ang imong 2 ka tao. Lakip na ang may kumpra. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.